Good morning mga kalablog tita bitaw. So padayon lang tanong sa atong giistoryahan kagahapon. So muna tanong nga wala na ilaing dalan, wala na ilaing way nga kita maadto ta sa langit, no? Ug kana ato ng pagabuhaton samtang buhi pa ta. Dili og patay na kay kung patay na ta dili ta ka response, no? Dili na ka kaampo, dili na ta kadawat. Kaya ang kaluwasan is individual, no? Dili na siya by family, dili na siya by church. Ang kaluwasan is individual, no? Ang giingon pa sa Bible, salvation is now is the day of salvation, no? Karon ang adlaw sa kaluwasan, karon nga buhi pa ka, karon nga maay pa kag panlawas, karon nga nakamata ka pa, kay wala biya ta kabalok hantod kanus arata sa kalibutan, no? Wala ta kabalok kung unsay paagi sa Ginoo nga kuhaon ta niya, di ba? Ang uban natulog lang para sa akong tita, akong igagaw di ay natulog lang siya. Nagikuha na siya pag wala siya kamata pagkabuntag, di ba? So lain-lain ang paagi sa Ginoo sa pagkuha sa ato amo nang wala ta po punta kabaw. Punta kabaw kanus di ba? So mo na giingon sa Bible nga, now is the day of salvation. Karon nga makabati pa ka, karon nga makakita ka pa, karon, no? Karon ang adlaw sa kaluwasan. No, ay na paugma No, ayog ikuan nga anak nako oy. Sunod na lang ko mudawat kay Jesus kay kuan kanang ganahan pa man ko sa inani nga kinabuhi, ganahan pa man ko ning kalibutan. So ayaw kay wala ta kabalo, wala jud ta kabalo. Mao na nga si Jesus ra jud ang dalan, no, nga kita maadto ta sa langit. Ingon pa sa Ephesians 2:8-9, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast, no? Giingon diha sa Ephesians, no, nga ang kaluwasan grasya ra na, grasya gani gasa gihatag ra na sa imuha para baka nang may birthday nimo tagaan kag regalo imo lang bayaran dili regalo man. So unsa may buhaton nimo, madawat ba na angkon ba nimo nga regalo kung dili nimo dawaton, dili pod. So mo na nga imuhang buhaton pagdawat na lang yun, no? Pagdawat na lang yun kay kana kompleto na ang kaluwasan nga gihatag ni Jesus, no, ngadto sa cross. Kompleto na ang imuha na lang pagdawat na lang, no? O wala pag giingon diha nga ang kanang atong maayong buhat, no, resulta na sa ato ang pagdawat kay Jesus, no? Dili na siya kanang sani, dili na siya counted sa ato nga oh Lord, nagbuhat biya ko ginaani Lord, ha, nag-share biya ko sa gospel, nag-obey ko ni mama, naginaani ko. Ingon pa, dili na mao ang kuan kay nganuman na kayo ka panghambog sa Ginoo, no? Ug sa tinuod lang wa jud tay ka panghambog kay nganuman sa time nga ning tuo ta og ning dawat kay Jesus, ang Holy Spirit nga sa tong kinabuhi ug naman tay mabuhat nga maayo kana ang Holy Spirit na siya. Pero natay mahimong dili maayo muna siya ang tinuod nga kita. O di ba? So inana wa tay kuan, by grace ra jud ang tanan, no? So mao na nga og ingon pa sa kuan, no, sa John 1:12 excuse me. But as many as received him, to them he gave the right to become the children of God. No, ang kadto dayang gihatagan og katungod sa Ginoo nga mahimong anak sa Dios, ang kadto rang mingtuo ming dawat kay Jesus, no? So kung ikaw bisan pag dugay na kaayo ka og sigig simba sa inyong simbahan, no? Bisan pag everyday kag gasimba, pero wala pa ka nakadawat kay Jesus, so wala pa kay relasyon sa Ginoo. No, sige ra kag simba pero pa may relasyon, no? Kay ang gihatagan na pagkatungod sa Ginoo nga mahimong anak sa Dios, ang kadto ra mang tawo nga ning dawat kay Jesus. O di ba? So mo na unaha sa na ninyo nga may ada kay relasyon usa ng religion, no? Unaha jud na ninyo nga naa kay relasyon sa Ginoo, kay mao jud na ang nindot kaayo nga mo nay pinakanindot nga decision nga imong nabuhat sa imong kinabuhi, ug mao jud nang akong pinakadako kaayo nga decision nga wala nako muna pinakadako nga decision nga akong gibuhat sa akong kinabuhi, nga akong gipasalamatan nga ning dawat ko kay Jesus, no? November 7, 2007 muna siya gitawag na kog spiritual birth. Muna ang day nga ning tuo ko ning dawat ko kay Jesus, nangay ko pasaylo sa tanan akong mga sala, no, muna siya nga day, no? So mao na nga kamo, naranas inyo ha, basta ako di ko mamugos, at least ako nagyaw-yaw lang ko diri kay mo na isugo sa Ginoo, no, nga spread ang gospel, no, muna siya gisugo sa Ginoo mo nang gitagan tagbaba, no? So muna nga it's up to you lang, so basta nag-share lang ko sa inyo so kung namoy mga pangutana about sa kuan og naglibog mo, o pwede naman mo comment dira kay para maghimot pag lain-lain nga video.
Moro to, thank you. Love, love. Aw, aw. Update dia sa aking life. Bitaw, so nanakoy excuse me. 3 ako nga 3 nights na ako nga nakatulog ug insakto. So grabe kaayo si Lord. Thank you kay Lord, nakapahuway na akong lawas ana. So salamat kaayo sa mga love na ako, love tita na ako dira nga inyo gid ko gi always include sa inyong prayer. Thank you kaayo. Si Lord na bahala sa inyo ha, no? Kay siya na nakita kung kisa may nagpray gud sa ako. So thank you kaayo. Love.